Basta edad ini edad mo pila edad ini mo kami. Naglibot sa kadalanan sa syudad sa Panabo ang mga personahe sa City Social Welfare and Development Office, kauban ang mga kapulisan alang sa pagpatuman sa sagip bata. Gisiguro sa City Social Welfare and Development Office ang pagpatuman sa pag-rescue sa mga minor de edad nga naglatagaw sa kagabhion ilabi na sa mga bar establishments kung diin posible silang mamahimong biktima sa human child trafficking. Kabahin ang violation sa curfew on minors. Ubay-ubay gyud sa barangay Kagangwan. So karon gi-implementar ang sagip bata collaboration sa syudad sa Panabo, sa PNP ug sa CSWDO. Pasalamaton ang barangay nga matabangan mi no sa maong paghipos ni atong mga kabataan nilabi na ninglawom sa kagabion no. Kay nay mga minor crimes na involved ang mga bata. So mao na atong gina-prevent. So manghinaot ko sa mga ginikanan kay mao mangyoy major responsible sa maong paghipos ilang mga kabataan unta makigduyog sila no sa programa sa gobyerno na ang atong mga kabataan dili mapadung dito sa mga dili mahitumpawak ang ilang mga kaugmaon kun dili ato silang ma-guide sa tama nga dalan. Ubay-ubay na sab ang na-rescue pinaagi sa tabang sa mga kapulisan o gisiguro sa CSWDO nga mahatagan og saktong pag-alima ang mga na-rescue ug mapadangat sa ilang mga ginikanan ilang kahimtang. Ang lokal nga panggamahanan pinaagi sa paggiya ni City Mayor Jose E. Relampagos naglantaw sa tanang kabatan-unan sa syudad nga makabaton og saktong edukasyon, disenteng kinabuhi kauban ang pamilya ug mahatag ang ilang katungod isip lumulupyo sa syudad ug sa atong nasod. Kauban sa kamera sila Aljon Castilla ug Michelle Hintines. Kini si Dali Amag nga gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo.